video. Sakya. Gago, wala mo ba ako ka-intro ba eh? Ikan ko gano'n ba, Jimon? Pwede mag-intro Ganina raw naka-intro. Pwede mag-intro din no? Dugay ka rin yung idol. Pwede man mag-intro din ah. Pwede. Sabon na ko ah. What's up mga kailong? Come back here again with another video na po. Do you love me? Do you need me? So karon na ako diri sa trade center kay suportahan na to kamigo siya practice kay happy to daw Ang sabot na mga launa. Naman alas 2. Oh, time check alas 2 sa diay sa hapon pero 2:22 na, 2:22 na. balong nimo cellphone nimo. So gikan ko dai ko kanang Gmall kay nag-meet up ni Kuya Kamaruding magud ang pangalan sa wala ko balo ko apelyido niya or name kaniya. Kay gipalit na niya ako ang katong clip god sa cellphone holder ba. Palit niya sa kuwag. Basta mo na to. Gipalit niya sa kuwag. Wala na price, dili na to siya. Dili na bisig na, may issue ta. Issue na. Dili ay kanang ipalit niya kay kanang para naabo daw siya mabutakan siya cellphone ba ni mag-vlog siya kay. Pero wala na ko na-appeal sa katong pag-storya na mo kay busy magud siya nagdali siya ba. So mo to wala na ko siya na-appeal. Then so may na to agenda na to din. Sa agenda na to karon part. Then namo nag-practice diri karon kana mga kauban niya ba. Mga modelings. Mga models daro. Ang pangutanan nila. Wait, ang pangutana asa imo ang vlogging cam. Ay, wait lang. Kuha dyan ako. What ako men kay ni kurog na. Come on. What ako men kay ni kurog na ko so. Asa na to? Napo day istoryahan day karon kanang about sa YouTube channel name nako YouTube channel name. Channel name. Par, nawala par. Asa man ni mo gibuta? Wala. Meet na kayo par. Dili ang plano gud nako kay kadali lang ha. Kay taon sa nang iyahang vlogging ka. So nawala gid ako mic no. Ay, mic na noon. Ako kamera na gidala ni Sir Edison. Wala na yung mic pero kabulod sa kung asa gidala. Ipaubaya naman gusto na ako. Bye, ipaubaya. Paubaya mo na sa Subscribe to my channel, guys. ayaw subscribe. Subscribe mo dapat ay magtuwa ni. Dislike yata ng video. Tayo Joke lang, Subscribe to my channel. Double vlog ah, double vlog. Description below. Tawag na kasi yung mga kaupan dito. Guys, so mag-practice na rin, no? Gusto ba ito t-shirt eh? Mag-practice namin no? Ay, Kapot! mag-model na lang po ko no? Dili, so update lang tamo niya. Visual sa nato niya itong video niya. Sikat sa ulo, eh. Tama yung nag-selfie So karon day na ko ingon sa inyo ang private na day kinibayon sa bay. Oban nga po na ko sila diri Tugon kay kumay kay bisit. Gabi na kay kuno man og-edit ha. Gabi na kuno man nag-edit. Karon laag diri nya. Sabay. Dili ang plano nako kay ilisan ako ang pangalan sa YouTube. Di ba, Boss Charles? Na-realize na ko ba nga hambugiro makasya paminawon ba? Boss, ang lay magudya ang boss o ang leader. Lay siya meaning ba ang boss ba kanang ikaw lipdoyer ako ni tanan pawag tanan tao diri nya. Sumbag-sumbago na kang leader kay ay di ay kanang dapat boto ni mo ni lay magud ang boss mapasabot ba ha? Ang plano na ko kay Press Charles. Press meaning tuklukon ba? Kay siguro ay di ba mo shoot na gud mga photos. Tapos pagawman pinduton man ang shutter so press. Tapos mag-shoot kog videos. I-press gyapon ako ang record button. Moto nga plano na ko Press Charles. Unique. Unique. Opa siguro yung nakabuhat ato no. Opa siguro yung ato nga channel bay. Tanaw ako sa YouTube niya kung kisay na yung ato nga pareha sa nga ito nga pangalan ba report na ko diretso para mas maayo di ba no report na ko ba para appreciate tayo nila tapos naisig panawag nila naisig panawag pala sila nag-break pa daw sila daw
Nag-break pa daw sila daw, nag-break. Ularon guys. Nag-break daw, nag-break. Kisa ito nag-break. Nag-break. Talaga naman. So condolence sa imo bro. Okay ra na. Sabta na kaya, saba na kayo karon kay ang hangin. Okay na nanawag so balik ako niya. Iyo so karon kay nana may diriya So, sa Rizal. Sunod lang may kapos charge no kay umantay kita lang camera. Na mga ano man. Yaan may yung kamera siya. Biyaan man. Na mo na. Di nadala. Talaga naman. Bawa. So nakita may ganang makanan ron yang portable kay wala ni kaching. Wala pa may ana bay. Yagi pang biyaan nila ilang mga models ito kay putik wala ko kabalo mga admin ba din akong kauban di ay. Biyawa yun na mga tawanan ni. Biyaw kay sila bay. So karon kay mag GS ta siguro ni. GS lang ta. Asa? GS. GS good. Kasi ano? Jusaging. Aw, jusagi. Tigulang na lang ka sa Tagum, magyapon na kabalo na. Ala gas yung kadai lang hayag nagyago. Yes. Jusagi. Nagtiguwang na lang bay, magyapon nga balon sa GS. Ufu. Char lang, friendly channel. Friendly channel, atong channel bay. Paul makabay. So, kung ka sa Midriya kay gutom na kayo, balik rin. Daan, wala kang Tagum di ay. Basta naman ka, bay. Asa ba ka? Unra? Sige. Asa naman mo? Nadariya rapod mi. Sige, apli. Sige. Everybody's climbing, trying to get to the show. Life is money, and you're just a hoe. Don't take it personal. Wow! Nakaroon namin dito sa 7-Eleven, mamalit sa may ice cream. So siya, umana siya kao no ganang Curious kasi ate. milong. Umana siya kao no hotdog tapos curious daw siya kung kay kinsa daw tong pan dito ang nabilid kay nado siya balak. Sumbong ta kasi mong mama do. Man si ate pag curious kasi akong kamera. Curious po siya ate kung unsa daw niya akong gigunitan. Tay mo din ang gunila pa sige naggikan siya sa ganun. Sige na tay ice cream to ba kay na. Wala kay ginseng. Wala ba yan tay? Ay, plano mo kita na mo. Plano yun ang tara mo. Shoot me. Mag-shoot me, mag-photoshoot me. Pero unya, mas ganahan magod ko ka ng medyo ngit-ngit na gamay kay para... Ano? Ay. Wala lami. Ani eh. Di daw? Yeah. Di ano na ito na bayan ng diretsyo. Hindi na dyan ang akala mo, diba? Gusto ko ligawan. Ice cream. Baby, watch ka. Ice cream. Ayaw na ba? Ulo na ba? bitaw. Nakipakita sa inyo Nakipakita sa inyo Nakipakita sa inyo. Doon lang kayo. Doon lang kayo. Sida. Sirugi ba niya? Uy! Ano gosh, wala may giuli ba eh? Uy, uli na dito eh! Tamis, no? Tamis. Okay, kawat na lang po bro. Kawat o pandesal ito! Lo! Gusto mo kaya kakuha. Wawa yun.
Pakitaan nyo yung channel kay Nangawat og Pandesal. Dire na ninyo makita sa channel ni Boss Charles niya. Sa channel kay butan mo sa channel. Saan? Pronunciation medyo mo, pronunciation. Ha? Mambak na tre. Okay. 1, 2, 3, go! Yo! Nalamin din sa kwana sa ating Yato nakapaspas. Yato nakapaspas sa mga... Ay, muli na ka? Okay, say bye to the vlog and amping. Bye-bye! Okay, sunod na po. So, gipang biyaan namin nila, no? Kayo man na doon lang. Nailang ko ito. Sulay. Gawa, uy. GG. Magbata mo ko ba? Ice cream ba? Paula kayo. So, karon kay plano naman ni kay Yulat na mo mong kamera. Yulat na iyang kamera kay Wala. unta dili na mabalik yung kamera, unta dili na mo yung laser. Unta dili na kay para mapalitan na siya bago, no? So, mao ganito. Nya, comment down below na lang siguro, no, kung ilisan jud ba nako akong channel name. Pangalan ra may mailis. Dili ba nako? Di mo ko magbago. Siya ra may nagbago. Kundi. Wait ko, dark edition ba? Dark na ganidaan, ha? Kami yung duha, wala na igo. Kami duha na igo ato. Wala na ilain. Nga, plano na mo ron kay paabot namin siyang camera tapos shoot namin kayo. Oh, ay, ambience ko rin kayo. The best. Kasi mo rin. Kaya kayo sa iyong camera, eh. Yan, camera, eh. Si ano ba? Sir naman kasi, binulay Si mo naman camera, eh. Di kasi yung paano mag-shoot kami. Sir, Kami, sir. alay, taroy, yan. Gagawa kami ng video eh. Yan, natin mo camera. Gagawa kami eh. Wala kaming ano eh. Yab. Umiuyab. Comment down below kung na eh. Comment down below daw, kisa na eh, available Kita na. bilang mo dira. Sa available na kayo, yabon na Always diretso. here. So, una daw, ang requirements daw para mauyab nyo si Chamber, dapat Add me, add i-add me, siya sa chat Facebook, i-follow siya sa Instagram, i-subscribe yan channel. Yes. O dapat gwapa mo, dato. Hoy, dili. Ako ideal girl guys eh. Wala ko ideal girl. Ako lang kanang kuan ba. Kani butag, kanang kaya ko, ay dili sa kaya ko ati manon kanang masabay kanang napaday pagkahanap paggamay. Ay, panguyabi akong mama, bay. So, by the way, ano day, karang mag-promote sa day ko. Promote, di tawag. Kung kisay mga kanang gusto magpa-shoot niya, mga taga-Tagum, ka mga birthday, mga kasal, tanan, patay, kana, apila tanan. Tapos kung gusto mo We're here. kung gusto mo pan shoot, photo shoot, Comment down below. PM lang, PM. I-PM lang ba mo. sa mong Facebook? Nakakuha ang link sa description akong Instagram, o Facebook, o Twitter, bisag may Twitter. Kay hurot ang atong storage. Kuya, pag paabutan eh. Edit pa ko, dagan pa ko giditunon, dagan pa ko i-upload. So, update lang tamon niya kung padayon mi sa mong pan-shoot. Ikaw ba ni? By the way, model din na siya sa Belba. Isa to pangalan si Ma'am. ADM, Academia de Modelo Aro nga, Bab. Academia de Modelo Belbo. Shoot, gusto ko men. O kato, kung gusto mo wapel, kung gusto mo mag-model mo dira, I'm right here. nasa dira, bisag di siya maklaro. Or you can visit my YouTube channel and Ayaw, visit i-visit. and subscribe. Ayaw, i-visit yung channel. Ay, magtuwa ni. Dapat, mutuwa mo sa kuha. Tama na. Maasahan ka pa, kaibigan. Saan ka, pati? So, saan na may plano natin eh? Tano na po. Saman. Tayo, tawag na siya. Tawag sa tuwan, no? No? Tawag na siya sa yakon sa. Saman. Sundan niyo ako mga kaibigan. Ma, nandito na sa mga. Nandito na kasama kami niya. Tulay.
Basta ba, man, ano ko? Basta ba, man, ano ko sa Belba? Wala ka Pilipinas. Isang dalaga Pilipina, may nakita ko isang baba. Tama na, wala ko Dili ba ako sabay sila, ha? Story. Umuban, mag-shoot, mag-video. Para sa... Kuya, good morning. Mag-shoot na lang may video, guys. Kita na rin yung babae. Oy, doa sa... Oy, magbaboy sa dito bo. Baboy dito bo. Baboy dito. Ayun, hindi ito ginagawa. Ay, pass is pass. So guys, sinod lang. Serison, mga lalaki. Galing lang. Tut! Tut!